Joel 2. Patinguga ang trompeta, ipalanog ang pasidaan didto sa Sion, ang balaang bungtod sa Dios. Pangurog kamong katawhan sa Juda kay hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Usa kini ka ngit-ngit og dulom nga adlaw, gitaptapan sa mga panganod og niog kaayo, ug sama sa kangit-ngit nga mulukop sa kabukiran, muhugpa ang bagang panon sa dulon. Wala pa'y sama niini sukad masukad, o may sama niini sa moabot nga adlaw. Sama sa kalayo ut-uto nila ang mga tanom, ang yuta nga sama sa tanaman sa Eden, mahimong sama sa deserto inigbiya na nila. Wala na gayoy sayloan nila. Sama sila hitsura sa mga kabayo, o managan sama sa kabayong igugubat. Inig panglukso nila sa tumoy sa mga bukid, maghaguros sila daw, karwahi og daw ugang sagbot nga gisunog. Maglaray sila sama sa bagang kasundaluhan, nga andam sa pagpakigubat. Iniksulong nila, mga lisang ug mangluspad ang tanan. Mudasdas sila daw mga sundalo ug mangatkat sa mga paril. Mudasdas sila nga dili magkaguliyang. Dili sila magilugay sa ilang agian ug walay panalipod nga makasanta kanila. Musulong sila sa syudad, mangatkat sa mga paril. Manaka sila sa kabalayan ug muagi sa mga bintana daw kawatan. Mauyog ang kalibutan, inigsulong nila ug mukurog ang kalangitan. Mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan, dili na mudan-ag ang kabituonan. Manduan sa Ginoo ang iyang kasundaluhan, ang iyang mga sundalo daghan kaayo ug gamhanan. Makalilisang kaayo ang adlaw sa Ginoo, kinsabay makagwanta niini? Nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon pag hinulsul kamo sa kinasing-kasing ug ibalik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing inay, ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios kay maluluyon siya kaayo. Mapailugon o matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo o sa dili pagsilot. Basin pag maluoy ang Ginoo kanato og panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo og bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Sion, sugua ang katawhan sa pagpuasa, pagtawag og usa ka tigom, tiguma sila og andama sa usa ka balaang panagtigom, iapil ang mga tigulang, ang kabataan lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal, kinahanglan nga moapil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo sa tunga-tunga sa pultahan o sa halaran sa templo kinahanglan nga maghilak ug magampo nga nag-ingon, O Ginoo, kaloy iintawon ang imong katawhan. Ayaw itugot nga tamayon kami ug biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnan. Hain naman ang inyong Dios. Unya gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Mitubag siya kanila. Karon hatagan ko kamog trigo, bino ug lana, ug matagbaw gayud kamo. Dili na kamo tamayon sa ubang nasod. Ipahilayo ko kaninyo kining mga dulon nga daw kasundaluhan nga gikan sa amihanan, ug abugon ko sila ngadto sa kamingawan. Ang nag-una nila abugon ko ngadto sa patayng dagat, ug ang ulahi ngadto sa Mediteraneo. Mga baho ang patay nilang mga lawas,
Uuhon ko gayud sila tungod sa ilang gibuhat kaninyo. Mga kaumahan, ayaw na kamo kalisang, paglipay o pagsadya kamo tungod sa tanan nga gibuhat sa Ginoo alang kaninyo. Mga hayop, ayaw na kamo kahadlok, lunhaw na ang mga sibsibanan, namunga na ang mga kahoy ug daghan nag-igos ug ubas. Pagmaya na kamo katawhan sa Sion, paglipay kamo tungod sa nabuhat sa Ginoo nga inyong Dios. Gihatagan kamo niya sa gikinahanglang ulan sa panahon sa ting-init, ingon man sa ting-tugnaw ug sa ting-salingsing sama kaniadto. Ang mga giukanan mapuno sa trigo ug ang mga sulanan diha sa mga pagpug-anan mag-awas sa bino ug lana. Ibalik ko ang nawala kaninyo sa panahon nga ang inyong kaumahan gihugpaan og mga dulon nga akong gipadala kaninyo. Karon daghan na kamog makaon ug matagbaw gayud kamo. Daygo ninyo ang Ginoo nga inyong Dios nga naghimog mga kahibulungang butang alang kaninyo. Dili na gayud tamayon ang akong katawhan. Unya kamong mga Israelita masayod nga ako nag-uban kaninyo. O nga ako ang Ginoo mauray inyong Dios. Dili na gayud tamayon ang akong katawhan.